Diri na lang unta, diri sa kabukiran. Bugnawang hoy-hoy sa hangin, kabunok panganod nagtapon sa langit. Bugnawang kabuntag, utanog lagot mo na nga mong makaon. Simple ra ang kinabuhi, layo sa kabihas nan malinaw ang huna-huna. Pahulay sa kalag ug lawang, sa kataong nga akong masinati. Kalayo sa kasamok sa kalibutan, hinay nga nagduyog ang kasing-kasing. Sa yuta nga nagtudlo kalinaw, diri na lang unta, diri ba lang unta. Walay samok, walay langas, magbugilang naarag yun mapangwartahan. Manalo sa yuta nga buhi, diri na lang unta. Hangtod sa kahangturan, sa dapit nga malinaw og tinuod, diri na lang unta, diri na lang unta. Bugnaw nga kakahoy ang nakupot sa hangin, berde ang palibot nga malinaw. Ang mga tao pasensyoso ug buotan, walay kalagot sa dughan. Bugnaw ang tubig nga nagaabot.